Tapos, kani siya, pagka sa ano, sa mga positive, pwede nato siya idugtong. Tapos, butangan na nato ni siya bacterial filter para, kay ano man siya, exhalation valve. So, para pagka ang hangin nga from sa patient, hindi siya mag-spread. Kaya naka-ano man siya, naka-filter. Tapos open, hangin lang yun siya, ma'am. Oo. Kala lang siya sa ano, baba. Tapos wala ko pa manggudin na ano kung okay. I-try ko pa. Kaka-deliver lang, maman. Tapos, dali lang siya, ma'am, kani. Dali siya. Ano. Tapos, kanyang gamay sa exhalation. Tapos, kani siya, ma'am, actually, kung ana, hindi mo good siya magkasya. So, pangitaan ko siya connector. Dapat may connector din siya. Para kasya siya. So, dapat hindi siya i-ano, ma'am, ilabay. Kani, i-disinfect lang yun nato. Opo. Kani, sa bagay, mamatay naman sa virus, no? Sa zone rocks. Naano siya sa mga circuit yung present na circuit. Ganun siya. Kay, di man good kami ang nagatanggal sa circuit. So, dili na ako ma-save ang iba, parehani, Mau man siya. So, di na ako siya ma-save. Dito sa kung ano. So, kailangan nato siya. Walang for sale na ganyan, no? Siya lang. Sa bagay na ang siguro. Adapter. Oo. Ang mga connector. Pero, depende man kung maiiba mga universal. Iba din nato ang balaan ko ang sa suka. Pero basta dapat may ganyan siya. Oo. Siya dara. Kaya hindi siya magkasya. Kung wala siya connector. Tapos, dari lang ano, ma'am, on and off. Dari, pag mag-on, ilang press lang siya, ma'am. Tapos, press on to vent. So, yan siya. Tapos, ang tidal volume, ma'am, volume control, dari. Siya, press mo lang siya, and increase, decrease. So, halimbawa, 500. 500. Okay. So, press mo siya ulit, ma'am, para mag-lock. Yan. Tapos, ang backup rate, RR, or ano, kaning frequency. Mo gyapon ni increase, decrease. So, halimbawa, 18. 18. Tapos, i-press mo ulit, ma'am, para mag-lock. Tapos, I-time, I-time, IE. So, murag mo automatic man siya set kung ano. Sa frequency? Mag-base siya sa iyang frequency. Sa iyang frequency. Tapos, kani essay mode. Siya. SIMV. Double pressing siya, no? Para maglapar. Hulaton gid siya mga mag-light. Tapos, na spontaneous. Tapos, balik siya sa AC mode. Tapos, ang sensitivity, positive to okay na siya. Diri ang PEEP. So, ang PEEP, diri po gihapon ang increase, decrease. So, sa halimbawa, 5. Tapos, press mo siya ulit para mag-lock. Tapos, dahil ang pressure support, di man siya function kung naka-SIM. Kailangan naka-SIMV ta. Tapos, pressure support, about 10 or 8, 9. 12. Tapos, dahil yung FiO2, ma'am. Ano siya. Tuyok-tuyok lang siya. Tapos, 100%. Pwede siya. Okay. 100, 90, 80, 70, 60. Okay. Ano? Kimutang kinatanawa kanina. Oo. FiO2. Tapos, yung mga high pressure limit man siya, low pressure limit. Pag halimbawa, ang pasyente, pwede na ito babaan siya.
308 lang din siya. Tapos kung high pressure limit, bawat as high pressure ang pasyente, batang ito 60.